Sa full sa video ang komosyon atol sa usa ka Kalingawan sa barangay Riverside, Davao City atol sa ilang kapistahan. Sumala sa barangay council, wala matud panananghid ang nagpasiugda sa mong Kalingawan nga wala sa masayre kung kinsa. Ano ang report ni Argel, relator. Taliwala sa pag-ulan, nagdinaganay tunga sa dalan ug nagkagubot kining mga batanon. Duna pay miresba nga daw nagdalag bato o gilambos sa laing lalaki. Lupad ng mga batogar. Duko mo yun. Nagparayon gihapon ang pagpanglabay ug bato. Kuha kini sa Davao Bukidnon Highway, Barangay Riverside, Kalingawan District, alas 11:30 Miyerkules sa gabi. Kung asa doon na matud pa gipahigayon nga sounds battle. Wala matud pa matumbok kung unsa ang hinungdan sa kagubot. Apan ubay-ubay na matud pa ang miapil sa komosyon. Itong mga batanon, dili jud to taga Riverside. Walay taga Riverside ato nga involved, walay kalinan ug ula daw to. Wala sabdaw na nanghid ang nagpasiugda sa maong panagtapok ngadto sa barangay. Gani, dili kini lakip sa mga aktibidad sa kapistahan ni anang adlaw. Wala pwedeng duol tre, wa po ko nagsige ko pang tanaw, wa man po angkong kinsay nagkuan ato. Organize ato kay kuan ang tanag kuno gisay ako untay patawag. Wala man po mga angkon kinsa to, may musulti kinsa to. Sumala sa Davao City Police Office, wala matud pa nadawat nga reklamo ang Kalingawan Police Station labot sa nahitabong kagubot. Mando sa ato ang city director nga kung na may involved sa ingon ani nga incident, file na to og kaso ug identified na ni sila. Apan upat ka indibidwal nga nakita sa video ug nailhan sa kapulisan ang ipasakahan og kasong alarms and scandal. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Brgy, relator para sa One Mindanao.